Maayong adlaw mga ka-garden, mauda ini ang pipino mga ka-garden nga among gisave, gibalhin namo sa yuta kay wala jud ni sila nakabunga dayon mihunong ang ilahang tubo. Nag-install mi miagi og hydroponic, kawayan ang among gigamit. Dili di ay pwede nga ang kawayan i-stack pa nimo og pila ka adlaw ay gamiton kay bukbukon. Ang tubig makontaminated, so madaot jud ang mga tanom. Ang mga pipino nag-yellowish ang mga dahon, makita pod nga dili sila healthy. Sa una manggod, naghimpos jud among kawayan nga gi-hydro. Kay gikan pagputol, amo adayon gidiretso tamnan, pero sagdi lang ingon ana man jud naa man jud tay failure, naa may mga kapakyasan. Dili man jud sa tanang panahon success atong ginabuhat. Lison na pud na mauni karon gipulihan na namo og tubo PVC pipe. Thank you for watching